So guys, muna sila akong mga yaya. So nangaon sila sa akong so birthday. Yaya So akong yaya, siksik akong yaya oh. Kung kinaunang yaya oh. pinakayo. Kini muna akong tiglabas akong kuan. Sa akong medyas. Then lahi pag tiglabas ako sa nina, kini food siya. Driver na ako na kana. Then kini Ay, dinero. Pero duma. muna tiguan ako, kini foundation. Then kini Makeup artist. tig-ilo. Ito isa. Kining isa, wala yung trabaho ani. Sig lingkod-lingkod, sig panugo. Shout out sa mga kainan ni Bunbun. Shout out sa mga, tingog ko na Bun. Shout out sa mga kainan ni Bunbun. Inani ni siya kadato karon oh, grabe oh. Ay ba makakuha na daw, babayran na daw. Sino sudan mo Bun? Kaya yung sudan kay dili siya Spaghetti. Spaghetti nga, pansit ana. Bulad. Eh, unsa may kaingon mo nga gi-invite ka sa akong birthday. Salamat untoy suwang yawa. So guys, mura to og daghang salamat, bye-bye.